Gatusan ka mga botante ang nagtapok karo adlaw sa buhatan og satellite office sa Commission on Elections aron pag-apas og parehistro alang sa katapusang adlaw sa voters registration dinhi sa Sugbo. Mo kini ang nasaksihan ni Election 3 Officer Ambungan Abilar nga matod niya tipikal nga batasan sa mga Pilipino. As expected, no, basta last day sa registration, anhag yun na magdagsa ang mga tao. Di gid gihapon na mausab ang ato ang mentality nga ari na sa deadline magparehistro. Base sa partial nga datos karon sa Comelec Region 7, sobra sa 2,000 ka mga botante na ang mirehistro alang sa mall registration sa sangguniang kabataan and barangay elections alang sa Cebu City North District nga gisugdan niadtong Mayo 5 hangtod karong adlaw. Lakip sa mga botante ang 17 anyos nga si Marian. Isip first-time voter, mituo siya nga importante gihapon ang pagbotar sa mga SK taliwa sa mga gipangbatong mga pagsaway og isyu. Tungod kay aduna pa siya paglaom nga makatabang sila sa pagsulbad sa mga suliran sa komunidad. For me kay dili manggud tanan SK kay ana dili like same sila og kanang mga like nabuhat ba some SKs kay nabay positive nga nabuhat sa atoa. Yes, daghag issues pero if mamili lang tagtarong nga i-vote sa SK solve raman gid siya. Sumala ni Abilar, aduna sila na matiktang steady nga pagsaka sa mga registrants ilabi na alang sa mga botante sa SK. Daghan ang mga SK nga mga registrants katong mga 15 years old as pagka November 2 this year, mo man among gibasihan. Dapat at least 15 years old as of November 2. Election day man na sa karon nga year. So bisan pag 14 years old pa ka karon pero mo 15 kapag November 2, amo na silang i-accommodate. Nagsugod ang voters registration alang sa 2026 SK and barangay election niadtong Oktubre 20. Human gikanselar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 2025 election niadtong Disyembre 1 o gibalhin karong Nobyembre. Base sa datos sa Comelec, aduna nay natala nga 23,833 ka mga registered voters sukad gisugdan niadtong Oktubre. Samtang dili mo menos sa 3,000 ka mga botante atol sa mga gipahigayong mall registrations niadtong Mayo 5 hangtod karong adlaw. Samtang gihimugatan ni Abilar ang kamahinungdanon sa pagparehistro isip opisyal nga botante nga matod niya usa ka krusyal nga katungod sa mga Pilipino nga adunay dakong epekto sa nasod. Dako siya og effect, meaning wala nato na cater, wala nato na accommodate ang katong majority sa ato ang mga bag-o nga mga registrants. Siguro makonsider nato dili gyud siya ang tingog sa katawhan kay wala man nato na rehistro tanan nga mga qualified nga mga applicants. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.